Kainita gini yung rest house na ko eh. Lami agi ng kinabuhi eh, wag gyud manawag og tagay. Inita ko layo up yung balay nila. Tara, tara. Tara, tara. Boss, Boss Wang. Wangbo. Matay gibarang. Naana po yung tulod rin, kapalahubog kay dagko. Gusto na po mo dre ha. Boss, mag shot ta ba kay init yung kalibutan ninyo. Samutan na mong kahat ba. Tara. Uhaw kay boss. Tara, boss. Matay inom na po. Sige tara. Labang uhaw na po kay ko. Ya, unsa man eh nilingkuran na dre ganina ra man ta nilingkod dre. Why shot? Unsa naman yung tamaan eh. Dati chip in ta. Wait, problema na. Porta be. Ay, kwarta. Kaya yung palit ako eh. Wait, problema na. Ikaw nagdala sa mga dre, mangita ang kwarta noon ano. Sana. Katanungan mo sa kong tulo. Gibarang lagi ma. Boss. Matay lagi ni istorya lagi ni ako ra gyapon. Mahimaw gid ani kay amigo mo kita ning tulo. Bitikal na ta mo ha. Out dan niyo nagpalit ito, mag-inom ta, out dan niyo. Porta boss. Ha? Ay, boss. Wala na gamay lagi na sa ko. Gamay. 1,000 na ipalit pre. Ayaw wala, euro sa buraot ta pud man ka. Kuha na diya dito. Anya, palit siya nato ni. Kunin na. Kunin na. Sus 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 sus. Pero dalaan na. Oh. Pila ka kahon na mahurat ana. Nga, tulo ka case lang, boss. Ay, di lang ta mag-groy. Dito sa matagapon. Kung ano lang na, eh, katong lang timpla. Katong 400, bungol. Matay, nakatimpla man lagi na daan lagi. Abi man ako. Basta ikaw, boss. Mati. Matik. Yawa, gininom. Mag-inom kita. Matik yun mo ba na? Sige. Kaya naman sindot. Gigamitan maguna ko ni washing machine og pagtimpla. Sige. Boss, para maayo gid ang pagka-mix ba para ang texture niya perfect. Sige, haluan yung mga chlorine drops, yung mga lipong tan eh. Gimingaw naman ko sa kumbana, oy. Kuha sa tong atuon, be. Hoy! Nag-inom na sad mo? Kalas-kalas na mo kwarta, sige mo gubog-gubog. Hilasan ninyo, no? Inom-inom pa mo, mura mo og mga kwartahan. Wala mo una-una, ah. Buntis pa ka niya, sige ka gasto-gasto. Ay, pahinga na ga. Maula po to sa akong migo ba kay abi pa lang under tanim mo. Kung mao lang galing na. Ay, ay naguli sa balay ha? Ay naguli. Banta bitag mudulog pa ka sa kuwaw niya ha? Ilom ganong ba ni we. Labis na dito be. Kaya ay ba nimo no? Buntis pa ko, nga pa kong palabon. Kaya ay sa kinabuhi no? Inom-inom ra ka diri samantalang ako. Buntis ko. Dapat gani ang tayo mo akong ampingan kay buntis ko ang panuhaka ka. Ay! Matay ng bayhanan ni. Ay ga! It's a prank! Wala bitaw ko nasuko ni Muga, oy. Usa na, Wala usa. bitaw ko nasuko sa imo, ha? Usa, Ga, diba? ga. Dagan pa kag labunon dito, ga. Ga, bahal mo sige kag inom ga. Uy, inom pa na diha, ga. Laban ako tong dagang labunon dito. Ikaw ay puangod yun. Naong yun kay kwarta ni bayhanan ni. Kunya ga, pag inom na sa diha ha, adto sa ko dito sa kwarto kay manlabas ako dito, laban sa ako tong mga labunon ha. Snoop Dogg.